Eksakto gyud o ang tinuod yung pagbarato sa bugas, simple, law of economics, law of supply and demand. Basta taas ang supply, ubos ang demand, o barato ang presyo. So mo nang i-develop na to ang mga rice farms dinhi sa Pilipinas. Mag-develop na daghang rice farms. Kada local government unit atong i-encourage na mag-create, mag-establish og kaugalingong rice farm. Dapat ang kada local government unit sustainable. Diba? Sa ingon lang nga pamaagi, mutaas ang atong production over demand. So makuha gid nato ang barato nga presyo sa bugas. Dili ng subsidy. Kaya ang subsidy nagbayad raman ta, gitaplan na mas gobyerno. Pero kung natural gyud, organic gyud nga pagbarato sa bugas, mo na siya ipataas ang production.